wa nagay motor ani ba kay murag lasang naman ni. Uy, na nagpadulong, basig mamasahero ni. Man ka daw, patunga man ka. Ay, nagatangkog motor oy kay mosakay ko ba? Aw, pasayro day ka, masay ka? Tara. Gaya sa mga motor late na ko sa concert ni Elias Ron. Ano ba ito? Yeah. Gayas motor Uy, Jimmy, kamusta mo ka diha? Ay, wato ko sa concert ni Elias, bakit idol ba kayo no? Ay, wato ka? Oh. Wato mo ko. Wato mo ka? Oh, kay ay paborito kay nako si Elias, labi tong sayo-sayo niya nga nana. Yeah. Ay, makadala gyud oy. No, nindot itong idol kay si Elias. Sabay ta mo ato dito concert niya, mato makaka. Problema na may motor. Bitaw no. Atang ta oy. Atang sa nang orasaw gani ay, basta nay mo abutron kay concert ni Elias, daghang mo baba. Ito ka sa concert ni Elias? Kamao di ka masaya-sayang sayaw. Aw. Kabalo oy. Sige daw be. Sampulin ako ng mga galawang Elias sabi. Tistingan ako. Sige. Ready na ka? Sige. Bakit ako? Katawa Pabili ba ko? Sige. Sige. Ikaw katawa. Oh. Kabalo ka? O, di ba kabalo ko? Balo gali ka? Oy, katawa niya. Kaya mata na concert ni Elias ron. Mura magatong anak. Ay, susay na. Basta kay Elias na. Basta nakuha ang permiro. Pang ko Coliseum. Coliseum, ikaw. Coliseum po ko. Matanaw mi og kuha ni Elias. Concert ba? Concert? Kung bitaw. Unsa kitong orasa? Nya pa taon pero magsayo mi, magdali mi kay ngano pila ba ano taas ang pila nya. Mahutan mi bangko dili mi kakitang Elias. Gani pod no. Usaon ko niya nga, di man mo masigo dire. Pwede. Ano na lang, yatod sa ko ni una, balik ko lang tamo. Di man masigo dire. Pwede naman sabak ko. Dara sa isa luyo. Dako kayo oy. Ilang pila na mo dito? Wala oy, ang oras ba kay Oh. di may kalingkod ani nya, di may kakitas kuha ni Elias. Di ginahanglan sa atubangan gyud mi sa stage oy. Dali ra kayo bay. Una ko naghatod. Nakasira pang motor oh. Di mo masigo dire. Tulong mo dire. Siguro no? Hindi ay nasluyo. Balik lagi ko. Promise, 1 minute na ko dire. Sige, bantay ka. Balik tayo. Lagi, balik ko na yon. Dali ra gyud kay ka. Sige, tara. Ops, kadali lang. Pasensya kayo. Gisugo pa ko ba? Balik ako na yun ha. Hastang dugaya. Mahut na gyud tag bangko ani ron nya. Wa pa ibang motor, moro to ni agi diri. Saan na to ni ron? Di ta kitag concert ni Elias. Ganina ra man no? Sa oras ro no? Tawhan na nagnay pasayro diha pud magpa dagan-dagan og sugo. Mo ingon ta sa bubalibad sa siya tong nagsugo nga. Unya na tiken na pa ko ihatod pasayro. Kita may pabutot-butot ni gyud ta kaabot ron sa concert ni Elias. Siguro karon nagsugod na to. Iya ta kita sayaw ni Elias. Kasi pagabot na to na niuli na si Elias. Ah, di na nang adto. Lugi atong kwan. Pamasaya ni. Stop. Isa lang sa te. Yatod sa ko ni una, balik ko na ti kadayon, ha? Oy, di maayon. Usa pay maabtan ako sa concert ni Elias na nagiunya pa ko nimo. Unsa orasan na ron? Taw-taon mo. Mupila pa niya. Ay nigabot ako rito. Wala na to'y kuan. Tara na. Balik ko na ti ka. Ay, di na lang ko. Tara na kay para makauna ko. Wala na ko. Concert ni Elias. Tara na, Dali na kayo, balik na kayo. Trabaho oy. Imis ako'y una kay babay ko. Si Jimmy maninoy giuna. Usa pay maabtan ako anis concert ni Elias ron. San tawhanan ni pilian man sa pasayro? Hoy, pay ko, Andre.
Way motor ni agi. Kita bitaw kang wa pata kasakay magsigi kag pangutana. Ato ko sa concert ni Elias ba? Agi ang motor ni. Ay mato ka? Mato ko. Mato po guro, nagulat gani ko tong motor kay balikon daw ko niya kay giuna pa katon si Jimmy imbis ako antay una kay babae man ta ko. Sabay na lang ta. Sige. Isa ra man ko kabuk motor nagbiyahe dire. Ay bantog ra di ay karon na naluto taw daw Itong taas balik. ba? Itong pulag motor. Ron. Mao toy wala pasakay nako, giuna si Jimmy pasakay. Nagsabot na may daan ato. Dari daw ko hulat. Asa naman to eh. Man ako plate ato. Asa naman yung bata. Uy! Ay, salamat ana. Ana. Ay, may ganin anak ka. Okay no, giwlat ka. Kay una sa ako kay humanag pliti. Naka-pliti na daan ba? Unsa man ka? Ron na kay klaro ron eh gani ara ko diri nagpaabot. Balik ko dali ra kayo. Mga 1 minute na ako diri. Ay, hay na lang balik. Tara dam. Tara. Unsa naman na ron? Na! Nahot na gasolina. Dam, nagpitok-pitok na okay na lang naggasolina. Nya, unsaon man ni ron? Ay, kabala kaya to Japon tika. Aw, maayo. Oh, naugsa. Nganong mo naog man ko? Tulak sa gamay kay magpatubil ta sa unahan. Gi, tara. Gi, tulak. Ay. Eh, Willow. Ay, naya.